Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanan no. Karon day atong ipadayon ang laing sumpay din sigulanon o sa dili pa. Akong pasahon ning naiduha nga nag-comment si Ferlin Martinito. Godi Lord, salamat sa bagong upload sa maong drama. God bless you from Riyadh. Salamat kayo sa pagpaminaw, Ferlin Martinito. Pag-ampiyon diha sa Riyadh ug kang Rocky Vlog. Minaw na sabtalod. Salamat kayo sa pagpaminaw no, Rocky Vlog. O karon dito maglangan mga ka-DJ, mga ka-listeners, niya ang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Glenn Pino. Ayaw akong tudloi nga dili ka na higugmaon. Wa ba ko ni musupaka sa akong giingon? Nga dili ka na magpaduol sa mga tao diya sa asyenda Barbara? Gituman mo ba kini, Gretel? Gretel? Yes, mommy. Yes. Lagi, maayo. Ayaw gyud kog supaka. Enough na katong imong pagpimamat kanila. Kay sa gikaingon ko na, angay kang mulikayan ang mga klasiha sa mga tao. Sa mga saop. Sa mga pobreng maot. Mom. By the way, how's your day, my dear? Sa ako nang gikasulti ni mo, mommy. Na-amaze kita ko sa beauty ni Ining Dapita. I thought nga, wa na mo exist ang mga dapit na sama ni Ini. Gipakaingon ko, sa net and book na lang nako makita ang dapit na sasama ni Ini. Nga makita og feel good ni mo ang nature nga created by God. Og wa ka gid masayop nga napalit mo kini, mom. Wa gyud. Bisan unsa nga akong panag-iya, my dear, imo. That's why I keep on reminding you and prohibited you from doing things nga akong gituhuan nga dili magkaayo nimo. Og maghinaot ko nga hisabtan ko nimo. Haba? Gretel? Yes, mommy. Yes. By the way, sorry to tell you nga di ko magkalahos diha. Kay dunay gamay nga problema sa company that needs my presence. And that I need to do something para ini. But don't worry. Before mo end ang imong bakasyon diha, moana na ko. Promise, my dear. I know, nakasabot ko. Sa tuno lang sa mga sinultihan ni Gretel. Naibaw kong supa ko niya ang akong gusto. Kaya nagkaila ko niya, nagkaila ko sa akong anak. Wa ko makasabot ni Mommy Emeline. Nganong ingon siya ni Inge? I don't think wa si mahibaw nga nakinahanglan ang asyenda ni ini mga tawhana. Nagidelete niya nako nga masuod. And I know, dili ko makahimo ini. Kay magunsa ang asyenda ko na punuwi mga tao nga mag-atiman ni ini. O sa minagatan sa mga pananom ko na way mag-atiman o magtikad ni ini. Unsa man? Unsa? Dinhi sa ato og ako'y tuyo sa anak ni Senyora Emeline? Ay, dili gyud sa ingon nga may tuyo siya ni mo maning. Kay giubanan raman siya ni Insong nga misori sa palibot sa asyenda. Ang iya nga mihapit lang siya dinhi. Ginoo ko. Ingon sa napanglangtawan ko na ang umaabot ng mga panghitabo. Landa, pasaylo ako. Landa. Si Eman. Dili mayong iya ko makita nga bihilak. Nangita man ko ni mama. Yara maday ka din Aha. Ay, nga naman. Naghila ka?
Ha? Ay, o si naghilak gud in taon. Ngano ko na. O sa may akong hilakan. Ay nalang ko paglimod, ma. Kay klaro kayo. Naghila ka. Bayan bagyapon niya itong miyaging gabi eh. Nga wa na sa mo magsinap na ni Papa Maneng. Wa, manggudong. Malanda, inyo kong anak. Ug wa ko ninyo ipasagop og lain. Pao nga dili ka makalimod ako. Man. Pero kung bahin man gani ni, dito miyaging gabi eh. Nagsulti mis Papa ganina dito sa may umadol sa sapa. Kung may ang sulti nako. Nga niabdan ko nimo siya nga naghilak diha ilawom sa mangka. Isulti siya nako. Nga nag-ul siya ning atong kamtang karon dinhi sa sinta. Kag atong panginabuyan, nahug og way kasiguruan. Wa raman unta ko'y problema, man. Wa man ko'y huna-huna nga unsa diha ni Papa ni mo Maneng. Ang ako lang nga nakalitan lang ko. Kung ganong masuko siya kung magutan ako. Kay may mga lihok manggod siya galahi sa kasagaran. Mao na nga magpakisayod ko. Ang nakaapan lang niya, kay lainon kiti ang sabot. Masuko og tritso. Mao malain na lang hinuon ko og magtunda. Malanda. Ano paghilak, ma? Kay murag miscommunication naman tingali na ninyo? Pwede rin ko tingali na istoryahan ninyo? Dili na lang ko dong. Kay maurag gihapon. Nagigsulti man bitaw ko. Pero lainon man iyang sabot. Gusto nung lagi, ma. Ayaw na ko pakita mo hilak, ha? Pwede ko mahimutang. Na makakita ninyo nga mag-iningon ana mo. Ako aton si Papa. Para nga magka-istorya mong duha. Kanang na ako. Pero man, tingalig masuko si Papa ni mo. Ayaw ka bala ka, ma. Di lagi siya masuko. Gusto lang ako nga dili unta mo mag-away ba? O unsa diha bisang unsang gamay nga mga butang. Magbikil dayon mo. Ya magbungol dayon mo. Kayo man tingali problema nga dili masulbad kung istoryahan lagi og tarong. Dong man. Unsa ba'y among istoryahan ni mama nimo ba nga? Wa man ko'y problema. Si Haraman. Mahangya lang ko palihog pa maning. Nga, di lang mo maghuna-huna o mga ingon anak bitaw. Kay, miscommunication na ganin ninyong mga malanda. Nga pwede ram kita ng istoryahan og tarong. Og hinay. Nga dili bitaw ka ng maabot pa sa punto nga mangluod na si mama. O baka ha, ikay mangluod nga niya. Laino ni mong sabot ang iyang masulti ni mo, unsa ba diha? Di ba? Pamaning, may mo ba? Ha? Pa? Mahal ko kayo ikaw, Emeline. Nasayod ka yun, Hilom! Bakakon ka, Manuel. Ganyan mo ko ni mabuang. Nasayod ka man unta nga wa ko laing mahal kundi ikaw lang. Tuhuy ko. Wa ko makasahi mo, Emeline. Gusto na! Magtakot ka! Bakakon ka, Manuel. Bakakon ka sa tanang bakakon. Nagdamgo ko niya. Nagdamgo ko ni Manuel. Nakita ko sa akong tamko nga batanon pa kami. Nagisimunan ko siya sa iyang pagkabakakon. Nga nangulipa siya. Nga wa siya mamakak. Bisan sa damgo.
Bisan unsaon bagkakon gyud siya. Pero nganong nagdamgo ko niya. Nganong nagdamgo ko niya. Unsay puti pasapot ni ini. Unsa man. Tayo sa isa't isa, nag-away sa inamahal. Pasado alas 10 pa man di ay sa gabi. Sayo na kong nakatuhog tungod sa ako kakapoy. O sa kabisi sa office kaganina. Tungod sa akong pagdam ko niya sa animal. Baka kun og mabudhiun pa. Wa na hinon ko makatuog og balik. Mabudhiun ka, Manuel. Mabudhiun ka. Giguba ni mo ang tanan ako. Imo kong giguba. Hinungdan nga dili ko yun mahimong ikalimtan ang imong pagkabakakon. Ang imong pagkamabudhion. Wa siya ikapaus. Siya man unta ang akong kipili bisan pa siya kakapus o pagkaway nahot. Gipakigbisugan ko man unta ang akong gugma niya. O gisupag ko sila si daddy ug mami tungod lang niya. Pero unsa imong kipuhat, Manuel? Unsa man? Nakatog, Oga. Nahinanok na si Landa. Pero ako, naunsa man ko. Bisan giunsa ko pagpiyong ang akong mga mata pero wa gyud ko makatuog. Galit lang misugod sa akong puna-puna sige. Ginoo ko. Nganong nibalik man siya sa akong panuntungan. Ang nangagitalit na Dugay na ang mga panghitbo. Ug dili na ang ayan panghinumduman. Dili na. Emeline. Lawom na kayong kagabiyon. Pero walang gyapon ko pati agto ka. Wa mawa sa kumalaw na ang gisulti ni Mama Landa kanina. Dinhi ganiha sa ato man ang anak sa bagong tag-iya sa mansyon o Asyenda Barbara. Naglibot sa asyenda. Pero mihapit dinhi sa ato o nasabot kong interesado siyang makita ka. Kinangita man siya nimo og limaning o gamiimbitar natong tulo dito sa mansyon. Ginawa ko. Sa kani akong gipati. Ganong tungod sa gisulti ni Mama Landa, interesado na hinuon ko nga makikimamat niya. Pero makumpirna na ko kung siya bagid ang Gretel nga nagtungha sa susamang university. Nga diin ko mag-eskwela o nag-working student. Pero kung siya magyod, unsa may sunod nga mahitabo? Unsa man? Odto na. Pero, wa man gyud maanhis na yung maningong iyang pamilya sa mansyon. Makumpirma ron na ako kung katong eman nga nailahan sa university.
Maubagid ang ilang anak. Number ni Cathy. Si Cathy kining matawag. Hello, Kath? Hello? Gretel? Oh. Si Rob kining namigamit sa phone ni Cathy aron lang ikasulti ka. Oh. May mo ba nga hatagan mo ako higayon nga ikasulti ka? Wa ko'y daot ang intensyon ni mo. Gusto lang ko maghihigala ni mo. Gretel. Oh. Excuse me, sir, but... Miss Gretel, please. Unsa pa'y nahimo kong sayop nga dili ka man makahatag na akong higayon bisan ikasulti ka sa phone. Sorry, Mr. Varona, but I am busy. Bye. I-off na ko ning phone. Dili ko gustong iya kong disturbahon. Eager gid kaayo siyang ikasulti ko. Ug bisan si Cathy, nagpagamit pa niya. Dili man sa ingon sa pag-unsa. But sa igipakita na ako sa unang higayon. First impression ako niya, dili siya maayo. And I don't like him bisan o sa kahigala. Ay na! Wala ba ko mahibaw na Gretel kung kanus at tumuan sila si Maning uban ang iyang pamilya? Kaysa gikaingon ko na ni mo, Inday, nag-atiman sila si Maning sa uma o nag-amping ka na sila karon. Ang tanan nga mga saop nga naglaom nga magpadayon ang ilang pagtikal sa yuta ubos mami ni mo nga si Senyora Emeline. O bisan ganit ako, day. Wao sa makasiguro kung onsay hunahuna ni mami ni mo namo. Namo ni Loling. Ayog ka bala ka no, Insyong. Nakita na ko inyong kalisod din eh. Nahibaw ko kung unsa kami nung dano ninyo ang pagtikad sa yuta. Og nahibaw sab ko nga dili mo lambo og ingon ani ang hasyenda kun wa mo. Ay, daghang salamat na Gretel. Ang usaw-usaw unta sa akong tuyo ni Noy Maning uban siyang pamilya kay isip kapata sa kanhing tag-iya sa asyenda. Nasuhito gid siya sa pagduma dinhi, di ba? Day. Ay, dili siya mahilmong kapatas o sinaliga ni Don Ramon kanhi. Kundi pa sa maantigo sa trabaho o dili pa sila kasaligan. Mo ni hinungdan nga gusto na ko siyang ikasulti Noy Insyong. Aron ako na mismo ang mupaabot nga to ni Mommy Emeline sa ila karong problema. Og buhaton ako ang tanan kutob sa kumahimo nga maprotektahan mong tanan dinhi nga daan ang nagtikad sa Hacienda Barbara. Sinuod ka na, Gretel? O, Noy Insyong. Maong kun mahimo, ipatawag tingali na to ang tanang sinaligan kanhi ni Don Ramon sa Hacienda aron ako mabati kun unsa man karon ang ilang mga sentimento. Dahil. Kano sa man kahan ako sila mamit? Unsa to, dahil Gretel? Ang buot na kong ipasabot, Noy, kung kanus anak ko silang pwedeng ikasulti. Silang tanan. Ay, mas labing maalo, dahil sa labing madaling panahon. Kay dili ba, nagplano si Senyora Emeline nga muanhi sa mansion. Mas maayo nga, ikasulti ni mo silang tanan sa dili pa muanhi si mami ni mo. Husto ka, Noy Insyong. Roy, ako na silang sungkoon, day. Ikaw, Noy. Sige, ako silang sungkoon. Karon dayon. Pero, Noy, pwede rasab kon adto sila sa asyenda na ko pagigsultihan. Ako na mismo ang muadto nila aron dili na sila mahago pa. Ayaw dayon. Usa ka sa tag-iya. Unya, ikaw na hinuon ang maghago. Okay ra, Noy, oy. Way problema na ako. Ay, kuan inday ay. Ingon ini na lang day. Dili masap maayo nga. Blaan ako ning mansion. Ako na lang adtoon si Maning.
Kay siya manggoy mahol o siya rigan sa tanan. Siya na'y mahibawang mo patawag sa iyang mga kaurbanan. Muuban ka ako nimo dito sa ila ni Noy Maning, Noy. Ha? Ayaw na lang, day. Kay medyo init na ba? Dili makaayaw ni mo. Ikaw gyud na yung Insong. Ay, bitaw, day. Mag-ilis ko kadiyot, Noy. Wala lang ko, ha? Muuban ko nimo dito sa ilang Noy Maning. Abi ko bagto ka na sa mansyon maning. Ni akaramang ko ay dinhis mga kahayupan. Dili ba gipatawag ka man ni Senyoreta Grethel? Murag, kita mang pamilya ang giimbitar nila dito. Pero, lain man ang akong pamati. Hug, dili ko magkaadto. Maong kamo na lang tingali si Eman ang muadto. Ay, pastilan ni mo maning. Huwa ka man magsulting daan. May gisugo ka ba pag-adto sa mansyon aron pagpahibaw nga dili ka makaadto? Wa. Wa? Pastilan. Kun mao, nagpaabot ro nato dito sa mansyon si Senyoreta Grethel. Tinaunsa man in taon ka. Anak sa tag-iya ang nagpatawag nato. Buotan kaayo ng anak ni Senyora Emeline og mabination. Pero murag imurang gibaliwa. Mauwaw sab kong muadto kon ako ra. Mausugoon ko na lang si Eman sa pag-adto dito. Aron makaipahibaw nga dili ta makaadto. Ayaw landa. Muadto na lang ta sa mansyon. Oh, matod mo naglain ang imong pamati. Unya karon. Madara tingali kay murag. Arang-arang naman ang akong paminaw. Ay, maglibog man tani mo, Neng. Ha? Ngano naman, pod? Ay, wa. Oy. Ay, maayong adlaw ninyo diha! Ay! Maayong adlaw ninyo diha, Noy Maning. Nang landa. Oy, hala! Si Day Grethel, kauban ni Insong. Wa magpalibak! Ay, ni agad mi si Day Grethel ng landas. Tiwa man mo adto sa mansyon. Nagpaabot maya siya ninyo. Bitaw, Noy. Nang. Pasensya ka na, Nyorita, ha? Unsaon. Ay, lain manggod ang akong pamati ganina, Day Grethel. Maungwa mi makaadto, pero karon baguhay pa kong naarang-arang. Ug, muadto na unta mi sa mansyon. Mao ba? Ay, mao na, Nyorita. Day Grethel di ay. Okay na nang, Noy. Tuod, kumusta man di ituod mo? Okay ra, Day. Kalooy sa Ginoo, Day. Okay ra. Pero, dili ba matod mo, Noy, may gipamati ka? Arang-arang na ko sa akong paminaw, Day. Sigurado ka, Noy? Tingalig, dili ka pa okay. Ipagklaro ning ha. Kay basin kung maproblema ta. Okay na ko, Syong. Di ba, Landa? Okay na siya, Syong. Day Grethel. Ang inyo daing anak, Noy? Nang? Ha? Ay, tuod. Si Dong Emaning. Hain naman di ay tuod to. Ay, nagpasilong sa mga hayop kay init naman, God. Rito aman kaha sa daruhaning. Akong apason. Mas maayo nga ni Asia. Aron, magkahimamatad sila si Day Grethel. Ayaw, Syong. Ako na'y mo apas ni Dong Eman. Paabutan na lang ko ninyo din, he. Ikaw, mauman ka ha. Landa, dalite din sila sa Day Grethel. Og ilang masnak. Napamantay saging nga mundo diha. Maglungag ka ta. Og maghapit na lang punmig butong sa Eman. Sige.
Ayaw na lang mo paguna-una pa anak ng landa, Noy Maning. May dami ni Noy Insong, toa sa jeep. Noy Insong? Day? Palihog ko kuha ato, Noy. Unsa pa? Naasa ato si Senyorita Gretel? Nagpaabot na ako? Oh, dong Iman. Si Insyong manuntago to'y moapas na mo, pero mingon kong ako lang. Kay, aron makakuha ta og butong, nga madalit na to ni Senyorita Gretel. Ako lang mukatkat sa lubi o mukuhag butong pa. Pero, di lang sa kumpauli sa ato. Ha? Nga naman? Ipalandog to na akong kanding ubaka. Musunod ako nimo. Kung maglungan na lang di itagad to. Ako ang kining pa. Lalain magkakayong kuan pa. Ako paminaw. Ako gipanuho. Kining sugo sa lawas ba? Sugo sa lawas? Oo. Naglikay kang magkakita mo og ang anak sa bagong tag-iya sa mansyon o asyenda. Ha? Ako? Naglikay? Niya? Nga lugod? Iman. Pa, sugo bitaw tinuod sa lawas pa? Musunod na lagi ko nimo. Ha? Unya, ang lubi, ang butong nga atong madalit nila. Kuan gining... kuha na ko daan. Ako nga katkatong daan. Unya, kinsa may mo hatod ini dito sa ato? Imong ihatod. Ha? Iman. Pa? Dili ba matod mo? Nga gusto kang mutabang pagpakigsulti sa pagungtang-iya sa mansyon o asyenda para. Kay mutabang kaughangyo nga makapadayon kita sa atong pagpanarbaho sa asyenda. Unya karon, mura kag naglikay sa anak sa tag-iya. Pamaning. Ngano, Eman? Nahadlo ka ba niya? Ha, Eman? Ay naman si Maning Iman landa. Wapa man. Taon-taon naman pinaabot nila. Kuan, Insong tingalig, may nalanganan lang. Magkuha para bato sila og butong. Basing may nalanganan lang tingali ng Insong. Ay, naunsa man si Maning. Ni ana ba ang mga kinaligay sa asinda? Siya nalagoy atong di paabot. Okay na, Noy. Ato lang huwat-huwaton. Nang landa. Ni ana lagi ron pa sila. Excuse o na may nanawag. Si Mommy. Mahimo bang makahangyo ninyo nga manghilom usa sa makadiyot? Mitawag si Mommy. Hiloman sa nato. Ato o sang hiloman. Hilom. Salamat. Hello, Mommy? Kung sabay nahitabo ni mo, Gretel, nga dugay ka man kayo nagatubag nako. Nga no, may problema ba? Wa man, Mom. Diyan na sila si Maning, Niabot na. Nangingog sila. Gretel, may tigog sa mga tao nga ako nabati. Kinsa ka nang imong gikauban diha? Ha? Kinsa sila? Wa man, Mommy. Kuan, Ma'am, kining... Noy Insong, ang mga tao, Noy. Atong hiluman. Wa mo ako tubaga, Gretel. Isupak mo ba ako? Mom, no. Kuan, I mean, di amagod ko karon sa may tiyanggihan. Kauban ako si Noy Insong nga nangumpra. Nagsulti ka ba sa tinood, Gretel? Yes, Mommy. Tinood na akong gisulti. Magigsulti kong Insyong.
Yes, Mami. Noy Insyong, makiksulti mo si Mami. Nanong gasenggit man ni mo na akong nantay gita. Naniaraman ko sa imong dool. Noy Insyong, dali usa sa makadiyot. Ma'am, ni ano magpaingon si Noy Insyong. Huwata lang sa makadiyot, ha? Kadugay ba na niya? Dahil Gretel. Nabati mo na akong gisulti Noy Insyong, kunhain ta. Og nahibaw ka nag-unsa imo itubag ni Mami. Ma'am, si Noy Insyong. Noy, si Mami. Akong gi-loudspeaker, Ma'am. Hello. Hello? Insyong? Hain ka mo karon si Gretel? Kami ni Day Gretel, Yura. Unsay day Gretel? Imo siyang senyorita. Kasi naghatag ni magpagtugod ka tawagon mo siyang inday. Kuan, Yura. At kining... Mami, mao kani akong gusto nga itawag din ni Insyong og nang luling nako. Si Insyong nga akong gipakigsultihan, Gretel. Oh. Insyong, Yura, namati ko. sulti sa tinuod. Hain ka mo karon si Gretel. Kuan, Yura. At kining namalit mi dire sa merkado. Sa tanggi ba, Yura? Ug unsa inyo gipamalit diha, ha? Unsa inyo gipamalit? Dili ko kubinsido sa tinubagan ni Insyong. Hisitan siya sa iyang pagpakigsulti ako. Makita ni mo karon kung mahibawaan akong gibakakan ko ni mo. Manubag kagud sa ako niyang pag-anha diya. Ninihigayon na Ralph, son. Wapa na to kinahanglan nga magpinutong. May mga paagi nga mapaduol na to ang inahanog anak. Sa dili pinugos og haras nga pamaagi. Ug unsay buot mong ipasabot, Daddy Max? Mahimong pinaagi sa negosyo baka nga kanang makakuha sa ilang interes. Dad. That is why mingon ko nimo nga we need to know more about sa inahanog anak. Ni Senyora Emeline Guerrero sa iyang bugtong anak nga si Gretel Guerrero. And even their weaknesses and wants. Makatabang kini ka nato. But Dad, nainsulto ko ni Gretel Guerrero. Karon na kung mainsulto ko usa ka babae. Oh, relax, son. Relax. Kalma lang. Dili kita magdali-dali. Ibutang na to sa siguro ang tanan. Kay bulawan kini nga atong giatubang. Puntil sa bulawan ang inahanog anak. Nga kung makuha to sila, musamot kita kaadunahan o kamhanan. Dad. O dili tatugtan nga makalingkawas sila sa atong baling. Kinahanglan nga makuha tagyon sila. Dahil nasipay kayo ang tanan day Gretel nga gipas na mo silang tanan. Dili hitopngan ang gibati kong kalipay Noy Insyong nga nakita kong ilang mga pahiyom. Ang sincero nilang paghangop nako. O nakasiguro ko nga dili sila lisod nga ikasabot. Ay, husto na yun day Gretel. Tuod. Hain naman dito si Noy Maning og nang landa. Wala lagi ko makakita. Ito ara ay. Ay, may tabang mag-atin man sa mga tao. Pero, Noy, ang anak ni Noy Maning og nang landa ba? Wa gid lagi mo abot. Ingon ni Noy Maning nga ang iya ko nung anak ang muhatod sa mga butong. Pero ang mga kabatanunan man lagi hinuon ang nihatod ani. Ay, hambot bitong handay. Ang hinuon. Dili, nakahibong kung anong wa siya mo apelon sa atong panatapok day Gretel. Rukas, manggiiwan manggod ng bata. Mao ba? Uday! Osbondain ako ni Insyong. Salamat kayo sa imong pagsakay nako sa pagpakigsulti ni Mami Emily ni Motorphone.
Ang kuno na kong sayop ang pagpamakak. But ang mahinungdan nun nga nadepensahan ako ang tanan. Ay, ni anak ni Maneng mo. Sigong iyan. Hain so. Ay, hain naman ko. Kalit man nagnawa. Wa ka masayop, Noy? Siya gid ka to? Ay, kasiguro kung wa ko masayop, day. Siya yun to. Pero hain man. Di mo man dapita siya makita ng insong. Ginoo ko. May ganit ka nakapasalipudayan ko. Siya yun. Si Gretel nga nagtungha sa university din ko magtungha o mag-working student. Himatikdan ko nakita ko ni Insyong. Umay na lang gani kay nakapasalipudayan ko din sa mga tanong. Pero silag nang hita na ako. Dili mahimo. Kinahanglan nga dili ko niya makita. Dili pa ko andam nga makakita mi. Dili pa. Mga kinahanglan nga mobiya ko din eh. Madulawan ako sa among umahan. Adto ko dito magpalabay sa panahon. Adto ko dito. Ay, pastilan. Man, dong. Nakakaraman ko di ay diha. Malanda, di ako nakita. Ay, naon sa kamando nga ni akaraman din eh. Mura ka man hinoon og mitago. Ha? Kuan, ma. Nagsusi lang ko. Kung natod ba nila ni Sammy ug Mario ang mga butong nga akong gipangkuha ka ganina? Ay, oo, human na. Nahatod na nila. Pero naunsa ka ba, ha? Gusto na makighimamat nimo ang anak sa bagong tag-iya sa mansyon ug asyenda. Buutan ra ba kaayo siya, dong? Lahi siyang inahan nga si Senyora Emeline. Day, Gretel! Di aras itong iman na anak ni Maneng ug Landa. Hain na Insong. Ginoo ko. Ay, niya magpaingon sila si Insong ay og day Gretel, Eman. Ma, kuan ka, maituon sa ko, ma. Kadit. Eman? Ikaw? Iyak ko nakita. Wagit ko magdahom nga, ikaw ba ginitong ako nakita? O gikasakay sa barge, Eman. Pagkagamay rin sa kalibutan, no? O sabi ko magtuo nga, ikaw ang anak ni ng Landa o ni Maning. Uy, naunsa ka man, Eman. Ngawa ka magor magtingog diha. Bitaw. Pasensya ka na ning among anak ni Maning ha, day Gretel. Kay ingon gid ni sa ini ka manggiuwawon. Oh, mao na, day Gretel. Maubito na akong hisabtan niya, Noy. Nang, niya nakita mi sa university. Atong higayon na nga, nakasako ini niya. Ay, unsay nakasa? Ikaw, day Gretel, nakasa niya? Ay, unsa. Eman? Siya ang nakasa ni mo o ikaw? Ako tong sayop, Noy Maning. Kay, nagdali manggod ko ato. Ako tong sayo pa, ma. Kay, wa ko magtanaw sa akong giagyan. Nagdiretso-diretso lang ko sa akong paglakaw. Gisugo man ko ato sa registrar. Ako tong sayop, Eman. Kay... Ay, kadiyot. Morag. Morag wa, yun nakasa ninyong duha. Kaya sa akong sabot lang, no? Wa pa gani mo detalye sa nahitabo. Ay, pulos mo nagdali. Nga usad ay ni anak kahiya yun. O mauna kinikaron. Magkakita mo. Magkaila mo. Nga nagkailan na sa diay mong daan dito sa syudad. Morag doon na ditilimad untong nahitabo ninyo.
Aha? Doon na giyon! Wa ako magpaabot nga inyo kong pasalamatan. Ang ako nga, kalipay na ako nga makatabang ninyo. Og dili lang usa ta magmaya ha. Kaya ang inyo mga hangyo, ako pa man ang ipaabot ni Mommy Emeline. Pero wa ko'y laing ikapasalig ninyo. Nga buhaton gyud nako ang tanan. Aron matigayon og magpadayon mo sa iyong panginabuhian dinhi sa Hacienda Barbara. Abi ninyo, sa akong paglibot sa Hacienda, nakita na ko ang inyong kalisod, ang inyong kahimtang, ug ang inyong mga panginahanglan. Og naluoy gid kaayo ko ninyong tanan. Labi na gid sa inyong mga anak. Sa mga kabataan nga inosente pa intawon kaayo, kun unsa ang dagan sa kinabuhi. Hinungdan nga nakuha gid ninyo nga akong pagbati. Pahibawon ta lang mo, musulti lang gid ko ninyo. Nga pipila ka adlaw ang milabay sa akong pag-abot dinhi. Nag-follow up gina si Mommy Emeline nako dinhi. Sa laktod, nag-monitor siya sa akong kahimtang og lakaw dinhi. Kunon sa akong gihimo dinhi. Kaysa pagkatinuod lang, supak gid siya nga makigsuod ko niyong tanan dinhi. Unsaon nga, may kaugalingong prinsipyo manggod si Mommy. Nakahisgot kani siya nga buot niyang ilisdan ang tanang nagtrabaho sa Hacienda Barbara. Pero ako mao'y misupak. Kay unsaon naman lang mo. O ang mga sakop sa inyong pamilya kon, mawadaan mong tanan o panginabuhian. Kung mahitabo ka na right before my eyes, makonsensya gid ko. Kinahibaw man ko kon, unsay angay buhaton. Kinahibaw man ko nga, kamo ang matagsakop sa inyong pamilya. Dili man mga mananap, o hayop, nga mahimo lang itugway bisan asa. Kung unsa may isilot ni Mommy Emeline nako, tungod ding akong pagsupak siyang gusto. Andam kong dawaton ang tanan. Basta naghimo lang ko sa angay og makaayo ninyong tanan. Wa yun ko makapogong ganina ay Gretel. Nga nagpamati ni mo nga nakisulti na mong tanan dito sa Hacienda. Nakahilag yun ko. Kung dili kay ako lang, hapit tanan. Mito ang mga luha nga nakabati sa tanan ni mong gisulti. Kaya gibati nila ang imo kasinsiro nga mutabang namong tanang mga saop. Ug daghan gyud kaayong salamat nimo, Gretel. Kay matod pa ni Manding, ikaw mao'y naghatag og bag-ong paglaom sa tanan nga nawad-an na unta sa paglaom. Ikaw gid na insong. Maurbitaw na tinuod ay. Ang mga tiguang lang ganiya, kung nakakita ka pa lang sa Wa man ko'y gipasalig nila nga. Makapaniguro ko nga, magpadayon sila sa pagserbisyo sa Hacienda. Basta sa ako ning giingon, buhaton ako ang tanan para nila. Para ninyo. Kay kalipay na ako ang akong mga igsuon. Sama ninyo. Malipay usab. Kay Gretel. Mitoo man ko sa mga istorya nga akong nadunggan bahin ni Day Gretel dong Eman. Labi na sa mga sulti ni Insyong kon unsa kini ka maayo. Apan mas nasinati nako og napamatudan kun unsa gid siya ka maayo diha nga nabati nako mismo nga siya gid ang nakigsulti sa tanan. Mura gihilab sa dili masapot nga kalipay ang akong dughan nga namati niya. Diin ang kadaghanan usab, nabuhi ang paglaom, o mibalik pagkalagsik ang huy-huy na unta nilang abaga. Tungod ni adtong gisulti ni Senyora Emeline sa una niyang pag-anhi. Ngaway makabuot niya kon, ilisdan niya ang tanang mga nagtrabaho o mga saop sa Hacienda Barbara.
Tamis man nga paminahon ang mga po nga iyang gilitok malanda. Alang nato. O sa tanan nga mga namati niya. Pero wa siya maniguro nga musanong si Senyora Emeline nga iyang inahan nga dili ipadayon ang pagpapasa tanan nagtrabaho og mga saop sa sinda. Tinuod ka na, Eman. Pero ako nga napanglantawan. Bisa ni Papa mo maning. Nga dako ang atong paglaom. Nga dili ipadayon ni Senyora Emeline ang iyang nahuna-hunaan. Maayo lang ang tama. Pagampo lang ta. Pero, nahibaw ka ba? May namatikdan ka ba? Namatikdan? Ngayon sa? Si Senyorita Gretel. Si Siday Gretel di ay. Nasabot kong gaan ang iyang buot nimo. Ha? Wa ka ba makamatikod? Kuan. Tungo tingali ito kay usarami kay university nga mong eskwelahan. O nga nakailan na siya na akong daan, ma? Ay tingali sad. Tuod ay man des papa. Ay papa, ma? Ay hambot atong tawhana, oy. Kalit man lang tong nawa dihang hapit na mahuman sa pagpakigsulti si Day Gretel nato. Ay basing nang hipos sa mga kahayupan. Ako sa siya pangitaon, ma? Ay nahala, sige. Kay manghipos ako sa mga hinayhay nato. Kay hapon na raba. Sige, ma. Kung nakita na ko nga akong kaugalingon diha kang iman nga akong anak. Ug akong hisabtan nga ang dagan karon sa mga panghitabo. Daw, susama raw sab ang dagan niini kaniadto sa among panahon ni Emeline. Og dili ko buot nga nahitabo namo. Mahitabo usab kanila ni Iman. Kaya may hisabtan ko ni Iman ug mismo ni Day Gretel. Diyos ko. Huwag man din Papa. Ay man din siya. Ipuson ko na lang yung mga hayupan. Kaya po na. Kito pa higayon na ako maklaro. Guwapagit kay si Gretel. Huwag ko man siya masinati personally. Sa iya lang mga sinultihan. The way nga musulti siya. The way sa iya mga panglihok-lihok. Nagpakita lang. Kung unsay naas ang kasing-kasing. Ug tungod din ingon sa ingon sa aching legs that often told us so worth it. We are all in love sometimes. Dili ko angay mo pati ini kadtong iya. Dili. Noon sa man ko kaniya. Ingon sa nawa ko sa kong kaugalingon sa pagpakigsulti sa mga tao. Nadako sa akong emosyon. Sa akong kaluoy nila. Labi na diha si Eman nga namati na ako. Ay, God. Unsa ko ning akong gibati? Unsa man kini?
Teresa, gusto kong i-arrange ni mga akong pagbiyahe dito sa probinsya. Kaya gusto kong surprisaho ng mga sakop na ko dito sa mansyon o Hacienda Barbara. Og mga adlaw ako mulaga. Kaya base nagtuo silang tanan dito ng mga saop, nga interesado pa ko sa ilang serbisyo dito. Kaya gusto kong mahibaw kung unsa nilakaw ni Gretel dito. Okay, Teresa. Sige. Dili na ko pahibawon si Gretel nga og mga adlaw tuan ako sa mansyon. Kaya nagduda kong may milagro gud siyang gihimo dito. Ako na ibawaan, son, Ralph. Nga daghani ka ng mga property nga napalit si Madam, kon Senyora Emeline. O butang ka na nga nagkadugang sa akong interes niya. Daddy Max. Ug may nauna-unaan na kong paagi nga maduol siya kanako. Gamit ang akong impluensya. Sa ako mga suod nga mga negosyante, sama na ako. Really, Dad? Yes, son. Ug kung maduol na siya nako, dayag na lang ang iyang anak nga si Gretel Guerrero. Maduol usab kanimo. Wow! Og pag-expect na lang, son, nga one of these days, mahitabo na kining akong gisulti kanimo. Paabuta lang, son. Si Mr. Chow? Yes, I know him. Usa siya ka Filipino-Chinese businessman nga usa sa pinakadaghan og mga negosyo karon sa Pilipinas. Usa ka Filipina ang iyang mother ug ang iyang amahan pure nga Chinese ug ilado nga negosyante dito sa China. Okay. Okay, i-arrange lang ang among meeting next week, Teresa. Right after tingali sa kong pagbalik din sa syudad. Yes. Okay. Sige. Pahibaw ako kung unsay response sa iyang office, ha? Yes. Okay. Si Mr. Chow. Buot makig-appointment na ako. But, let's see. Come what may. Noy Insyong? Hindi, Gretel. Nag-ilis ka man. Gusto ko masuroy sa asyenda, Noy. Oo, day. Wala problema na. Ay, kadiyot, ha? Kaya mag-ilisan ko. Noy. Gusto kong ako rang usa ang masuroy. Ha? Ay, pastilan. Murag delit tingali maayo, day nga. Ikaw ra. Manobag kong Senyora Emeline anak kung mahibaw. Kinsami mo pahibaw ni Mami kung ako rang usa ang masuroy sa asyenda. Doon na ba? Ha? Ay, kuan. Ay, Noy kining. Insyong, ayaw ka bala ka, Noy. Makasalig ka na ako, Noy. Nasuod na usab na ako ang mga tao din, Eh, pero day, Gretel. Ay, kuan ba? Noy Insyong, mamalihog ko sa yawi sa jeep. Ha? Pero day. Basi nagtuo kag dili ko maantigong mo drive, Noy. Bisan unsang klase nga sakyanan, maantigo ko. Mamanual man o automatic. Kuan, day, kining, Uy, sa kuan. Noy. Pawamon ko ni mo sa yawi sa jeep o dili? Ha? Noy Insyong? Ay, pastilan, day. Kingalig may makasulti ni Mami ni mo nga gipasagdan ko ikaw nga maora ang musuroy. Ato na ko, Noy. Ay, pastilan. Saan naman ako ini? Dili man yun magpapagong si Day Gretel. Ang ako lang kung simba ko maunsa sila. Mapatay yun kong Senyora Emeline ani. Unsa man akong buhaton. Unsa man.
Oh, ay, naunsa man ko dong iman. Waman din ako mada atong baon. Mupauli sa ako sa ato, akong kuhaon. Ako na lang ka pa. Dini ka na lang. Kainit trabaho. Dili maayo nimo. Ay, Ako na lang. kadaghan nagkakahoy ang agiana. Di na makaapikto ang init. Sige. Ikaw lang una hinahinay pamutol diha ng mga kahoy-kahoy nga nanubo diha, ha? Sigurado ka pa? Ako na lang unta. Ay, ako lang lagi. Kay may hapiton sab ko sa ilang Hulyo. Basta ka ha? Okay ra ka? Kining na ka. Unsa, wa kay salig na ko? Salig man pa. Pero... Di na ako ko ba- magdugay aron nga mabalik na yun ko. Kay hapit ng tingpaniog to. Pagkanindot sa bugnaw nga tubig din ang tubod na akong inom. Lami kaayo. Dahil sa baligya nga tubig dito sa syudad. Wala na mineral. Kini. Kay pure gining mineral water. Uy. Ang jeep manis man sa mansyon. Nabuto rin din si Noy. Mainom ba ng tubig sa tuboy? Emma? Ikaw? Kinuha ko. Mahimo bang makapangayog tubig na mainom? Nahurot mo ang tubig nga akong dain ng tumbler. Nga nang dili niyo Rita. Salamat. Pero kadiyot niya Rita. Okay rin mo inom nining klasya sa tubig nga gikan sa tubo din sa bukid. Lahi ra ba ni sa tubig nga purified dito sa syudad? Nga miagi gyud og multiple stages ang iyang purification. O dili parehas diri nga niya sa tubod ilawom sa kakahuyan. O tingali kon Dili ba mao niyang pure nga mineral water kini klasiya sa tubig? I believe nga this is the best drinking water kay through nature ang process. O ang gituhuan sa kadaghanan nga bottled mineral water sa syudad is dead water. Kaya wa naman kani minerals nga nakuha through sa filters nga gigamit sa mga water filling stations. O na kini mainom sa mga consumers, right? Dili ba mao niyang concept? Oo niya Rita. Pero ang ako bang basin kung hugawan ka kay ni amang good sa... Kadiyo tarakod. Unsay mong tawag na ako? Ha? Senyorita. Dili ba nakaila ka naman sa kumpangan? Schoolmate ba yata? O may bawa ka naman tingali nga wa ko magpatawag ni Bisan Kinsa sa mansyon o even sa Hacienda Barbara o senyorita, diba? Pero, senyorita. Excuse, mag-refill ko ng tumbler. Senyorita, mabasa ang imong sapatos sa tubig. Kung dili nimo ikalain, ako na lang ang musod og tubig para nimo. Yan ang imong tumbler. Kung okay na. O aron sa dili ka mabasa. Palihog, dawata. Ambi. Kadet. Dera, senyorita. Mahimo bang dili lang ko nimo tawgon og senyorita? Mas malipay ko kon tawgon ko ni Bisan Kinsa sa kumpangan. Pero ikaw man ang among amo din sa Hacienda. O saan nga lang tingali nga mutahod ko nimo? O mutawag ko nimo og senyorita? Kano sa aman ko magpatahod o magpatawag ni Bisan Kinsa og even nimo og senyorita? Dili ba gud mahimo nga Greth na lang imong isangpit nako? Kaysa pagkatinuod lang, mas ganahan ko sangpiton ko directly sa kumpangan. Kaysa mo sangpit ka pa na ako og senyorita. Pero, senyorita. Dili na ko mo sa panimog sulti. Basta dili na ko gusto nga makadungog ng sangpiton panimog senyorita. Murasig palait.
Kaya dito niya kuha ang tumbler sa akong kamot. Sorry, di ay. Nalimot ko pasalamat ni mo. Thanks sa tubig. Naunsam ka. Ang sige ko sa akong kipalagad ka kanina. Diya siya sa akong doon. Nagsakol na akong kipati. Ang imot sa dinisip ko ang kalihaw. Ang ingon sa Dili kini husto. Dili. Ay, unsaman ko. Wow. God. Ang nagkiyabo ko magituyo ang tubig sa tumbler na kunda. Ano naman pa karong ingnan ko mangayo ang tubig dito sa may sapat. Di na kinamsaman sa tubod sa tubig. Ano nga? Ay, ang ano napakauwaman ko sa akong kaugalingon ara magpaduol niya. No. Unsa man kini akong gibuhat? God. Pero ano nga? Anong kaan man kayo akong pamati niya man? Ano man? Shit. Dili gahapon makontak ang phone ni Gretel dito sa probinsya. Ngano? Iyan ang gituyo. May milagro siyang gibuhat ito. Magkalakot. Hugaw na hinuling akong una-una. Naunsaman ko. Huwag ko makasapot ini. Murabag. Ay, ambot, ngano ni. Murabag dunay na hitapo nga dili maayo para nako. Come in! Ay, madam! Cheska here. May papirmahan ko. So, Cheska. Thank you, dam. Ayaw kong tawag dam. Bullshit. So, man gusto ka bang matangtang sa iyong trabaho? I'm sorry, madam. Please, ayaw taon. Ayaw taon ng buhata. Nagkantaon kayo kong gibuhi. Sa una lang ako, mga boyfriends are for. Ayaw, madam. Madam, please. I'm sorry. I'm so sorry. It won't happen again. Angay lang. Maong pag-amping, Francisco. Sa imong gibundak. Ay mong gibundak akong nga binunyagan, madam. So what? Okay ra, madam. Okay ra. Ang imong pirmahanan sa mga expenses and purchases ni din sa office. Nganong ikaw may nagdain eh? Hi, Mas Teresa. She's on leave, madam. Dili ba nagsulti man ganihapon mo sa imong pag-abot? But what about my schedule sa province? Don't you worry, madam. Okay na ang tanan. Si Dennis ang mo drive sa new van nga imong sakyan paingon dito. Naara siya sa lobby. Nagpaabot nimo. Mayo. Gusto kong ubanan mo sa probinsya, Cheska. Oh, really, madam? Pabanungan mo dito? Yes, Daddy Max. Stop it. What's wrong, Dad? Nasayra na ako. Nasayang ang flowers nga kung ipada sa office ni Emeline Guerrero. She's out of town. Matod sa nag-deliver din. Dili padugay siya nakabiyap ingon sa province. Oh, so, wrong timing, Dad. Yes, Ralph. Son. Oh, shit. It's okay, Dad. It's okay. By the way, asa mga probinsya mi adto? What about kun supresahon mo siya? Padugang sa pusta ba? Ug sundon mo siya dito. Unsa? Init na sab kayo ang panahon. Pero dili kayo na kumasinati ang kainit kay ni amang ko magsubay sa dan taliwas kamanggahan. Uy,
Ang jeep mo na sa mansyon? Mura magikan dito sa nimutangan ni Eman ganiya. Nagkadool na. At unsa man si Insyong? Si Senyorita Griffith unsa kayo ang nagmaniho niya to. Nagkita ka sila si Eman? Iman, naglingkod sa bato nga nag-ambo sa sapat. Seryoso kaayo og layo ang pangnantaw samtang naglabay-labay og bato dito sa tubig. Nagkadoon ako niya. Murag may laom siyang giunahuna og murag yun makamatikod na ako. Niyan ako. Eman? Pa? Pa? Pamaning. Itutukan magkukunin mo pa. Ngano ka pa? Dinhi ba siya? Ha? Unsay din siya? Si Senyorita Gretel katong naginusarang sakay o nagmaniho sa jeep. Dinhi ba siya gikan o nagkita mo? Nagkasulti mo? Nganong igo lang ko na imong gitanaw? Nabati mo ba ang akong pangutana? Ha? Nabati mo ba? Kaditsa pa. Nganong ingon niya na ang tunos mo pangutana? Ha? Kung ingon ka, nga wa pa mi magkita o wa mi magkasulti ni Senyorita Gretel. Nganon di eh. Ha? Ngano pa maning? Salagtunan kayo ang tono sa sinultang pangutanan ni Papa Maning rin ako. Bahay ni Senyorita Gretel. Murabag may lawom kinihinungdan. O murag supak siya nga magkasuot mi. Ug sa diyang gibaka ka na ko siya nga wa siya muanhis ako na imutangan. Ug wa mi magkasulti. Ingon sa kalita nga misanag ang iyang palakoy. Kaya nga naman di ay. Nga naman di ay kung magkasuod mi. Nga naman di ay. Bisag yun sa kus pag-una-una. Imposible nga wa magkita sa Eman o Senyorita Gretel ganiya. Diyang nagkuha ko sa mong baon balik sa bahay. Kaya din hegyod kang dapita kitong jeep sa mansyon nga gisakyan o gimaniho. Gusto ka ako sa akong pagduda nga gibakakan ko ni Eman. Gusto ka ako. Pero anong mamakak man tuod siya kung nagkakita o nagkasulti yun sila? Nga naman. Dili ko buot nga may tabok yun eh. Naibaon ako kung unsay dulngan o dangapan eh. Busa-buhaton ko yun kutob sa akong mahimo nga dili kini may tabok. Pagkainit sa panahon. Ikaw raman lagi ang nauli, Eman.
Oh, Si Papa mo di ay maning. wa pa di si Papa din ni Malanda? Miyo naman to siya gulit na ko. How si may unag uli nga wa pa man siya maabot din sa bay. Ay, hindi si Papa. Aw, basig may gihapit lang o nalangan. Nag-iskot man to siya nako kaganina atong nagkuha siya sa among bawon sa paniud tong nabiyaan. Pasin kung wa siya maghapit sa ilang Noy Hulyo. O tingali to? Ay, basin di ay tuod. Ay, dala sige. Hubuan na ng imong sinina o panrapo dito sa imong singot. Dili makaayo ng basa ang imong sinina. O ma, kadit. Hain man ka di ay si Maning. Pastilan. Abi na kung kinsa nangita na ko din nisliko sa Manson. Ikaw man ko din ni Maneng. Gikan pa ka sa uma. Oh, Ensyong. Eron sa may ato nga, din niya makaagis likot. Nakita man guna ko si Senyorita Gretel dito sa may atubangan nining mansyon. Di lang ko gusto nga iyang makita. Mong mianhi ko sa likod. Nga nugod. Mauwaw ko. Unsagoy kauwawan ni mo. Nakaila ka na hinuon sa hingpit kung kinsa si Gretel. Mura na hinuon kag milikay niya. Nahilo maning. Oy, yun ang hupaw man. Unsa may problema, ha? Wa kay hidong kansyong kon. Kanusa ka to mabalik ang atong account din, he? Si Senyora Emily. Kay mahilain pa ba di ay tang account din, he? Wa man. Wa man sa sulti si Senyorita Gretel. Day Gretel di ay. Ay nano man di ay ning. Walang. Say walang. Mangutana ka kabahin ni Senyora Emily kung walang. Ang sabi kay tolo ni mo ning. Stulti dali, stulti. Bakit may tolo ka ni Day Gretel? Hoy! Neng! Naunsa man bata. Mura man kagwa sa imong kaugalingon. Muadto na lang ko, Siyong. Unsa may muadto na ka? Wa pagani ka makasutik unsay toyo nimo. Wa ra, oy. Wa. Tawhan. Wa man kong makasabot nimo. Unsa bitay problema nimo? Adto na lang bitaw ko. Ay, tanawa na tanawa. Oh, Noy Maning! Nialagi ka! Uy, si Senyorita Gretel. Noy Maning! Noy! Ay na! Wa na mamati ni mo, Day Gretel. Wa na yun. Midiritso yun ang lakaw. Nga naman to siya, Noy Insyong. Nga mura man to nahadlok na ko. Nahadlok? Ay na! Ambot adto niya, day. Dutihan manggod kong loling nga may nangita ko nun ako din his likod. Og pag-anhin ako, si Maning manggod di ay. Nahibong ko kung nanong dinhi pa man siya nangita na ako. Na pwede man untag dito sa atubangan. Unsa may ang toyo? Unsa gisulti? Ay, libog akong kotaw adon niya dayo eh. May anherag doon siya. Kaya wa igisorte. Unsay wa gisulti? Ha? Oh, ang buot na kong ipasabot, diba? Nga sa iyang pag-anhe, akong gipangutanag unsay toyo, kung unsay problema. Wa may gisulti. Wa sa iyang kaugalingon. Tingalig may problema gid siya Noy Insyong. Wala makasulti nimo. Na, ambot lang doon niya, day. Kaya sa una, bisan unsay problema, ana,
Musulti man nako. Karon dako na baghoan niya. Nausab na. Basin ako yung tuyo ni Insyong. Pero ikaw lang yung ipangita kay maikog baka siya o baka mauwaw. Tingal, day. May posibilidad. Pero maod lang wa may gisulti. Basta maura to. May anhi siya nga subo ang panagway. Namuragwa sa kaugalingon. Kana bitong makakita kaniya nga murag wa mahimutang kay na problema. Uy, Noy Insyong. Na may van nga puti o nga nagsubay dito sa unahan. O murag anhin ang masangko din Oy, kakinsa man na. Dili kay mura, daigit. Anhigod ang puntarya anak kay kanangdaan nga iyang gisubay. Anhira maginasangko din his mansion. Wow, Madam M! Senora Emeline, what a beautiful place! The beauty of nature. Oh, I love this place. This is heaven on earth. Ayaw pa kusga pagpadagan sa van, Dennis. Kay dili pa konkrito ang daan din Madaot ang van. Sorry. Senyora? Tanawa sa unahan, Cheska. Sa my right side. Mao ka na ang mansion nga bago ko napalit. Wow! Oh my God, Madam M! Wow! Oh, wait. May misis ko, Madam M. Excuse me, ha? Oh, my goodness, Madam! Naunsa ka, Cheska? Nag-message si Cherry nga mga imong gihimong caretaker dito sa office. May flowers kunong miabot dito para nimo. What? Tanawa, Madam M. Oo. Yung picturean ang gisend na ko. Awa. Shit! I hate flowers. Oh. Pag-message si Cherry, sulti ipalabay na. Ipalabay na. Madam? Since nga daghan kong nahibawan nga dili lang day ako ang interesado ni Emeline Guerrero. But wala ko pabutangay kundi ang gikan ang flowers nga akong ipadaan niya, Ralph. Kaya gusto ko nga mapasol siya. And at the same time, may big question sa iyang mind kung kinsa ang nagpadaan niya ito mga lovely roses para niya. But Daddy Max, unsaon man niya pagkakita how lovely those flowers for her? Nga she's out of town man. I'm very sure nga inibalik niya. Mawa ng beauty sa mga buwak. Well, it's okay, son. But at least, aware siya that somebody here who really cares for her. Just a minute, son. Yes. What? Shit! Dad? Dad nga no? Okay. Bye. Stop it. Dad, what's up? Oh, shit. Dad? Si Jamie katong mitawag na ko akong isugo sa pag-arrange sa pagpa-deliver sa flowers para ni Emeline Guerrero. Kitawgan siya sa guard sa company ni Emeline. O gisultihan siya nga gipalabay niya ang flowers nga akong gipada. Unsa? Iya jud kong gihagit, son. Iya jud kong gihagit. Daddy Max! Pada? Flowers para ni Emeline Guerrero. Kitawgan siya sa guard sa company ni Emeline. O gisultihan siya nga gipalabay niya ang flowers nga akong gipada. Unsa? Unsa? Iya jud kong gihagit, son. Iya jud kong gihagit. Daddy Max! Emeline Guerrero. Kitawgan siya sa guard sa company ni Emeline. O gisultihan siya nga gipalabay niya ang flowers nga akong gipada. Unsa? Iya jud kong gihagit, son. Iya jud kong gihagit. Daddy Max! Ay, basta lang, Senyora Emeline.
Wa yun may makaandam ining imong pagbalik din his mansion. Kay wa may masayod nga muabot na karon. Bitaw, Mami. Kay kung napahibaw ka pa, makaprepare unta mi og food nga buot mong ipaluto ni ng loling. Intensyon ako nga moabot din sa mansyon nga dili magpahibaw ninyo. Kay mahisabtan kung may milagrong nahitabo din sa Hacienda Barbara. Mommy. Am I right, Gretel? My dear? Tungod dito ang among panagkita ni Senyorita Gretel kagahapon. Wala ko makatuog kagabi nga nagkunawa na niya. Dili ko ang imo batiin eh. Dili yun. O di kay kana lang. Wasap ko'y katungod ng bubatig sa maini nga ito niya. Eman! Si Mama Landa. Ma! Hain man si Papa mo, Maning. Di harap ito kaganina nagpahimutang anang mga sako nga sudanan ining giani na mais. Nawa malagkalit. Hain manis, Maning, oy. Ako lang pangitaon, ma. Basin konto aratos manggahan. Basig nag-spray. Nganam di ay? Eman, may abot si Senyora Emily sa mansyon. Unsa? Nabalaka ko. Katingali kining iyang pag-abot. Mauna niya ang pagkahitabo sa butang nga atong gikahadlukan. Nga dili na niya pa sa upan nato ang Hacienda Barbara. Unsa? Ginoo ko. Kini atong iyang pag-ani. Mihulga siya. Nga mukuha og bag-ong mga saop nga mutikad sa Hacienda Barbara. Gikulbaan ko. Ma, relax lang. Ayaw lang pala si mong gibati. Naibaw ko. Dili ta pasagdan sa Ginoo. Unsa man ka katinuod katong gipasalig ni Senyorita Gretel nato. Bisan wa siya maniguro, ma, nga mamati ang iyang inahan sa atong hangyo pinagin niya. Pero matuo ko. Kasinsiro siya sa iyang gipanulti nato. Nga mutabang. Wa ba siya mo pasalig nga makuha nato ang pagsanong ni Senyora Emeline bahin sa atong kahimtang, pero nagasiguro ko nga may paglaob nga ihatag sa iyang inahan ang atong hangyo nga magpabilin sa Hacienda Barbara. Pero kung dili siya pamation ni Senyora Emeline Eman, unsa may atong dangatan? Dili ta magunahon na, ma. Dili na to kalimtan nga magiluyon ang Ginoo. Ug daghan kitang nagampo. Naibaw ko. Dili kita niya pasagdan. Dili yun. Maayo! Maayo, May nalampit. Murag si Insyong. Tingali gisugo siya sa senyora. Ay, hain man dahil si Maning. Ay, ambot lagi ning tawhana. Uy, hain na ni. Kay nga naman dahi unta na Insyong. Ay, pahibaw, unta na ko siya na masigpulong si Senyora Emeline lang mga kapatas karong alas 3 sa hapon dito sa mansion. Mao ba? Ay, pastilan. Hain man kahaday si Maning. Ay, mamalihog lang niya ko lang daha sa pagsulti ni Maning bahin ini. O sige, Insyong. Aron niya, di na lang ko magdugay. Kay nangita na ron si Senyora Emeline na ako. Syong, kadiyot sa... Landa? Mangutana lang ko. Sa unsa? Nagkasulti na ba sila si Senyorita Gretel o Senyora Emeline bahin sa tong kahimtang dinhi sa Hacienda Barbara? Mamati ka siya sa atong hangyo niya, Insyong. Pagamping, Noy. Eman, hadlok ko. Ma, ayaw pagkunaw na, anak. Isalig na to ang talan sa Ginoo. Siya na'y bahala na to. Eman. Dini kalaw na, ha. Pangitaon ako sa Papa.
Sorry, Kulas. Mamalihog lang ko og sulti ni Insyo nga lain ang akong pamati sa lawas. Ug dili ko magkatambong sa pagpatawag sa senyora dito sa mansyon. Sige. Ako lang inuning, ha? Sige, Kulas. Salamat. Sige. Sige, Kulas. Dili mayong makita ko ni Emeline. Itingali og makaila siya nako. Ginoo. Ikaw na'y mahibaw ning among kahimtang din eh. Wa milaing gisaligan. Ikaw ragyod. Ikaw na'y bahala namo, Ginoo. Daan pa ko. Huwag ko masayop sa kong pagduda nga may gibuhat kang milagro din Gretel. Mommy, sorry. Sorry? Moingon ka lang og sorry? Dili ba gipasabot naman ka? Nga mao'y una mong hunahunaon ang atong kaayuhan ug dili ang ila. Lain ang akong sulti nila ug lain sad ang imo. Sa laktod, sa imo gibuhat, sa nga nakigbato ka o nakigkontra ka nako. Pamatiaos ako, Mom, please. O kung sa may angay na kung pamation mo, nga gisupak mo man ang akong gustong mahitabo. Wa ka lang magkasabot na ako, Mommy. O kung sa'y wa ko'y sabti mo, ang imong pagsimpatiya nila, ang imong paglaban nila, nga labing siguro mo'y naghatag nilag kaisog aron alkontrahon ko. Kay tuan ka man dapig nila. Mommy, wa ko mo dapig nila. Ang akong gihimo, mao lang paglantaw dili lang sa ilang kaayuhan ug interes lakip na sa mga ato. Ug asang bahina sa imong gibuhat nga nakapaborta? Ha? Asang bahina? Mommy, tinuod. Mga saop lang sila. Pero dili ka sad unta malimot nga dili mo lambo ang ani sa Hacienda Barbara kun wa sila. Dili ka ni matigayon kun wa ka na mga tao nga nagtikad ng daan ini. Nga mga suhito ng daan sa mga pamaagi sa pagpananom dinhi. Kay dugay na sila nagserbisyo sa kaning tag-iya ini. O kung magkuha kag laing mga tao nga mao'y imong patikaro ni ini, wa kita makasiguro. Dili kita magmasiguro nga magmalambuon kini sama sila pag-atiman ni ini. O Mami Emeline, dili kay kana lang. Mga tao sila. May mga pamilya sila. May mga anak sila nga mahimong magutman kung mawadaan sila panginabuhian. Kung ato silang papahawaon sa asyenda, dili sila ihas nga mga mananap o mga tanom nga mahimo na lang mabuhi bisan asa. Mami, nagkinahanglan sila sa atong pagsabot o kaluoy. Gretel. Mami, ako na kinignaghangyon ni mo. Maluoy ka nila. Dili tingali ta malipay nga magtanaw sila mga pamilya o mga anak ka mag-angtos unya. Tungod lang sa paghikaw nato nila sa butang nga magkatabang nila nga mabuhi, dili ba? Gretel. Hangyo lang! Hello man nato! Kaniya na si Senyora Emeline! Paghilom mo! Insyong. Senyora, namati sila nimo. Naibaw na tingali mong mga kapatas o mga sinaligan sa kaning tag-iya ning mansyon o sa Hacienda Barbara kung nga nung gipatawag ko kamo. Wa na ko gipatawag ang tanang mga saok kay dili ko gustog saba, dili ko gustog samok. Kining akong pagpatawag ninyo, kabahin kini sa mga kabag-uhan nga buot na kong mahitabo. Apan sa dili pa ko mo padayon,
Mangutanaw sa ako, kung niya ba ang tanang mga kapatas o sinaligan ka ni Don Ramon sa asyenda. Niya na bang tanan? Nyawa mo katambong, senyora. Nyawa mo katambong. Insyong, kinsay wa ka rin sa pundok. Nganong wa siya? Magpatahod siya? Hello, may lagi ninyo. Hello, may. Insyong, kinsa ang wa din he? Kuan nyo ra, si Maning. Kinsa nga Maning? Sayang gusto. Ako may muluhod niya? Ha? Insyong? Kumusta na ka karon ang akong mga kaubanang kapatas dito sa mansyon? Unsa kay resulta sa pagpakigsulti ni Senyora Emeline nila? Oy, sa bagay rason ni mo, Maning. Nganong wa ka man mo tambong sa pagpatawag ni Senyora Emily ninyo? Si Landa. Landa? Wa ka ba di ay? Mahibaw kung unsa ka mahinungdano ng imo presensya sa maong pakigpulo nga gipatawag sa senyora. Lain ang akong pamati, Landa. Lain ang imong pamati o doon na kay gilikayan? Landa? Maayo kay wa si Eman. Dili siya makabati kung unsa may atong panagsultihan. Panagsultihan? O unsa may atong panagsultihan? Wa ka ba'y buot isulti na ako? Nga dili mo buot nga masahiran ni Eman? Sapagkat tinuod lang, may mga butang kong namatikdan ni mo. Apandili ko buot nga kumprontahon ka. Kay mas maayo nga musulti ka na ko ini, subay sa imong kabubuton. Unsa ko nang gipanulti ni mo? Wa ko ikaw hisabte. Wa ni mo hisabte? O dili ka lang buot mo sabot? Landa, naunsa man ka? Nagduda ka na ako? Tubagon kong laing pangutana ang imong pagpangutana na ako. Ngano? Agayan ba kong magduda? Magsugod na ba sabta, Landa? Wa ko ni mo tubaga. Angayan ba kong magduda? Dili ko buot nga magkalalis kita. Ugwa kay angayang dudahan di rin ako. Sige. Itugot nga wa ko'y angayang dudahan ni mo. Pero nahibaw kong wa kay gipamati. Nga mao'y imong girason, Nicolas, nga hinungdan nga nung dili ka makatambong. Nga nung wa ka makatingog. Tubag ako. Nga nung wa ka mo tambong sa gipatawag nga pakigpulong ni Senyora Emily ninyo mga kapatas. Pasabta ko, Maning. Dili ka bagyod makasabot? Wa ko'y angay ipasabot ni Mulanda. Og mahimo ba? Hunongon na nato kining way hinungdan tang panagsulti. Kay tingalig, mabdan kita ni Eman. Huwag sa may imong kahadlukan. Ngawa ka man kahigitago na ako. Namo. Landa, utang buot. Nahibaw ka, Maning. Nasawa mo pagtambong sa gipatawag nga tigom ninyong mga kapatas ni Senyora Emeline. Sama da nga wa ka magpakabana kung unsa may atong dangatan. Kung ugaling dili gyud maliso ang hunahuna nga mukuha sa glaing mga saop nga mao'y patikaro niya sa Asyenda Barbara. Wa ka mahibaw sa imo gipanulti. Kung wa ko mahibaw sa akong gipanulti, pahibaw ako kung ngano. Sultihi ko kung ngano. Wa ko'y angeng ipasabot og isulti ni mo. Habi ni mo. Sa imong lang mga lihok og sinultihan, Maning, klaro kaayo nga may gitago ka nako. Namo ni Eman. Dili na ko makiglalis pa nimo ni Ana. Ayaw sa paglakaw. Nagigsulti pa ko nimo. Maning! Wagit siya mamati nako.
Bisan nun saon pa ni mo paglimod, maning. Klaro, git kayong may gitako, kagyod na ako. Nga gikahadlukan mong among masayran ni Emma na. Wala mamati ni Mama Landa, gamitawag niya. Wa sila masayod. Nagkaganay na ako nagpamati sila pa nagsulti. So nga sinultihan lang ni Papa. Bisan siya milimod. Masabot yun nga doon na siya gitago. Nga dili di gusto nga masayra ni Mama Landa. Pero unsa man eh. Nasabot kong bisan sa pagpakita niya ng bago na mo agawn o tag-iya sa mansyon o Hacienda Barbara. Ganong klaro kayo niyang kiningilikayan. Unsa'y puti pasabot ni ini. Unsa maging sekretuha ang gitago ni Papa Maning namo ni Mama Landa. Maayo! Maayo na po! Huwag tingog rin ni Noy Insyong. Geng! Ay! Eman! Oh, Naatara di ay diha? nakita ko ni Mama Landa. Geng! Landa! Ay, don't iman! Ensong! Kadiyot! Sultinan kingalag, maning ha. Nga dili siya magpatahod ako. Kay saupang siya. O kung gusto siyang magpabilin, nga muserbiso sa Hacienda Barbara, lakip na ang iyang pamilya, magpakita siya nako sa mansyon. Unsa? Mao niyang gisulti, Ensong. Ginoo ko. Oo, Landa. Sukor na ayos siya. Nga dili man unta siya nagkinahanglan. Kita man unta kuno. Kamu. Ensong. Noy. Ay, hain man day si Maning. Karon ng adlaw ang iyang gipaabot nga magpakita si Maning dito. Kung dili siya makaadto ron sa mansyon, maayo pa kung mamutos na lang mo o pubiya na sa Hacienda Barbara. Noy Insyong. Ginoo ko. Nga sa ato pa, wa pa siya nahimong desisyon na Ensong. Sa iya pagpakigsulti sa ubang mga gisaligan kanhi ni Don Ramon sa Hacienda, mao ba? Wa pa yun, Landa. Si Senyorita Gretel de Enoy. Nagkasulti ba sila si mami niya? Labot sa iyang giingon nato nga iyatang tabangan? Bitaw, Ensong. Kumusta man di hituod ni? Nakahisgot magid sa Senyorita Gretel ni Senyora Evelyn. Ay, Landa. Nung Eman. May sikreto si Gretel nga kung ganiha sa dayon na kong biya dito sa mansyon. Napaabot ng koloniya ang inyong problema. Naghilak manggana ito. Kinasto ko si Senyora Evelyn nga nung na naakon siya dapit na to. Unsa? Ensong. Di na kung magtugay ha, Landa, nung Eman. Basta pangitaan lang si Maning. Kinagpaabot si Senyora Evelyn niya dito. Importante kaayo. Ayaw kong pakitag mihila ka. Kay dili ko maingon ini kung wa ka magdupa-dupa, Gretel. Para nilang mga sao. Huwag ka magkamit sa imong utok. Wa ni mo huna-una. Unsa man ko di pagtanaw ang mga saok nimo. Nga sayon ka raman kaayo nilang manduan nga mao ni buhaton. Ha? Ila kang gibayran? Ila kang abogado? Huwag ka lang magkasabot na ko, mami. Kaya huwag mo man masinati ko noon sa ang kalisod o kapait kailan hayaguman ng ilang pagkayanong mag-uuma. Hilom! Ayaw kong patuwa nga mas nasayod ka pa na ako kung unsa ang kinabuhi. Anak ko lang ikaw.
Og mas nasayod ko kung unsay gusto ug unsay dili. Sa kini nila, kung nganong pobre sila. Ayaw kong basula nga naingon ni Ana ang ilang kinabuhi. Ila kining kinuyuan, ug dili ako. Nagkabati ka? Way laing mabasol kung nagpabilin silang kabus. Sila ra usab, kay mga tapulan sila. Kay mga bugo sila. Kung after sa semestral break pa, mabalik si Gretel Guerrero Danny Max din sa syudad. Kay dili pa usab nako makontak ang iyang phone. Nagpasabot lang. Mga simana gyud kapin ang paaboton una pa nako siya makita didto sa university. Son, nakasulti mi sa phone si Atty. Jimenez. And we're planning nga moadto sa probinsya din ato karon si Madam Emeline Guerrero o gaya anak ka si Gretel. Really, Dad? Yes, Ralph. Maunsa ka kung muban ka na mo dito aron makaingon ka ng Gretel Guerrero nga sincero ka gayon sa imong tinguha niya. Oh. Son? Maayo ka, Dad? Maayo ka? Nadiin din ako pangitaan mo pa maning. Di arabadi ka din Nagbakiro ko ining mga kanding o baka dong iman. Datog balik si nag-insyong sa ato. Gipatawag ka mismo ni Senyora Emeline sa mansyon. Paabot siya nimo. Unsa? Moya mo nasabot ni Mama Balanda sa gisulti ni Noy Insyong. Nga importante gid kaayo ang imong pagpakita ni Senyora Emeline dito sa mansyon. Kay mihulga kini pa. Nga kundi ka magpakita dito, papawahaon na lang kuno kitang tibok pamilya sa asinda. Unsa? Eman? Ayaw kalimot pa maning. Karon rag adlaw ang iyang gitagal nimo nga magpakita ka dito sa mansyon. Karon rag adlaw. Ginoo ko. Unsa may tuyo ni Emeline ako? Nganong sa tanang saop kapatas sa Hacienda Barbara. Ako raman ang mas labing gihatagan niya gibugaton nga pakikitaan. Nagkaila nakaasyan ako. Unsay akong buhaton? Ngano gibiyaan man nimo si Maning Eman? Nganong wa ka man maniguro nga maadto gid siya sa mansyon? Pamahinudanon nga napasabot ko na siya. Nagkaro adlaw ang kitagal ni Senyora Emeline ma nga magpakita sa mansyon. Muadto ka ha siya? Nagkasiguro kung maadto siya. Pabuton lang nato kung sa resulta sa iyang pag-adto sa mansyon. Teman, nahadlok ko. Tingali ko si tuyo ni Senyora Emeline sa imong amahan. Sa ako nagikaingon ni mo, ma. Paabuto na nato unsay resulta sa iyang pag-adto sa mansyon aron makikita ni Senyora Emeline. Magpaabot na lang ta. Hapon na. Hangtod karon wa pa moabot ka ng gingan lagmaning, Gretel. Sa bayang gisalikan? Ang imong pagdupa para nila, mao ba? Mommy. Mao ni resulta sa imong gihimo. Mao ni akong giingon nimo. Tungod sa imong gibuhat, gitug ka nagsungay ka nga ning ginganlag maning. Mommy, may gipamati siya. Mo ni sulti sa gisugo ni Noy Insyong. Mao dili ta makabasol nga wa siya makaanhi kaganiha. Namatay na lagunta siya, Gritso! Dili kay magpatahod o magpapaabot pa siya dako! Bullshit siya! Mommy, Emeline! Kalma lang, Madam M. Ang Hilam! Chiska! Wa ko mohatag og pagtugot nimo nga moapil sa among panagsulti ni Gretel. Sorry, Madam. Pobreng maut!
Basin ganahan ka, madam, mga kutawan ako og juice, aron dili kayo mo init ang imong, madam. Di ka ba makasabot, Francisco? Ay. Kunong sa akong gisulti ni mo? Igon ka ba yun ada ka bugo? Sorry, Madam M. Nakalimot ko. Ay. Out! Huwag ko makinahanglan mo din sa sala. Out! Mommy! Sabay mo gipaabot, Chiska? Out! Yes, Madam M. Excuse me, Señorita Gretel. Tapi una. Sige, Jess. Florencio! Insyong! Yura. Di ara ko yura. Marika! May sagot ka, Yura. Dili na ko makapaabot itong gingalag maning. At tuas sa ila o ang iyang pamilya. Sultihi sila nga mulayas karon dayon. Dini sa Hacienda Barbara. Kaya wala ko makinahanglan nila. Pero, Mommy... Ayaw pagpanghilabot, Gretel! Enough is enough! Maayong hapon, Senyora Emily. Noy Maning! Ning! Nyura, ni ana si Maning. Ni ana sa Nyura. Pasensya na, Nyura, nga. Nalangay ko. Kuan man, God. Ayaw pagdool! Diya ka lang! Balik sa mga agi! Huwag gitugtan nga masakiton nga musaka din sa mansyon. Layas! Mommy! Insyong! Palayasan ang tawhana! Palayasa siya! Katigaling matakdan ta niya! Palayasa siya! Shit! Buisit! Mommy! Huwag ko magtuong mo samot ka buisit ang akong adlaw karon. Mommy, sorry. Mao ba itong mga klasya sa tao? Ang imong ipasigarbo ka na ako, Gretel? Nga gawas, nga masakiton, naglago na lang ang itsura ato? O hugaw pa kayo nga murigikan pa sa uma? Gikan ba yung taon to si Maning sa uma? Diha ka lang, Insyong! Kaya tingalig makakuha kag virus atong sa upa, matakdan pa hinon ko nimo. Mommy! Sorry, Nyura. Huwag ka ba makabati sa kong gisulti, Insyong? Pahawa! Pahawa! Nyura. Ogoy, ipatawag si Luling. Ug ang ubang mga katabang nga pasprihan og alkohol o disinfectant ang debok palibot ning mansyon aron mapatay ang tanang virus nga dani atong animal. Day? Ay na pag... Day naman, Nyorita, sorry. Ay na pag hila ko, Ikaw na ulit sabot ni Madam M. Ngarang ingon man ni Ida si Mami Emeline Chaska. Nga naman. Kinanglan pa kung mag-google Nyorita aron mahibawaan ako ngano ingon na ana si Madam M. Gani ako, personally, no? Nasyak di ko sa ako nasaksihan ko noon sa diainis, madam ko maunay masuko. Pero ipagsapa, ha? Musin, tilin di ko di mo kay naibaw kong lahi ka niya. Matad sa kong apuhan ka ni Chas. Sa buhi pa. Dili ko ni Iris si Mami Emeline sa daga pa. Buotan ang magiluyon siya. Dili sama karon. Mao ba? Hala no. Hala yes di ay. May bugat ko na garasan nga nung naingon siya ni Ini. Aparang nakapan lang. Namatay na lang si Grandpa. Wagin siya makasulti na ako kung sa hinungdan nga naingon ni Ini si Mami Emeline. Ingon anak magadas Nyorita,
Ingon anak yun na, dunag yun mga rason ang tanang butang o mga changes. Changes, I'm sorry. Mao ginala iyang logic. Pero, grabe kas madam. Ay, di cute pa-explain. Just nabangi ko. Uy, unsa ka makapagtapang? Nabangi ko nga mausap si Mommy. Please. Ka-very difficult task. Anong imong gi-refer na ko, oy? Mayon tag-mathematics pa na, madaog formula, pero kana si mami ni mo, no? Bisan pa og square root, di, yun ko kasolbad. As in, og as out, promise. Just ko. Magpatabang tang Bill Gates ining imo problema kay advance makaining kuan. Advance kay itong datuan na. Ay, ako'y manayog story, Madam Hagan, Gina. Mag-anhin ni Maning sa mansion. Di ba giingnan taman ka, Insyong? Nga dili ka mapaduol na ko? Ay, naligo kong kaduhan nyo raw eh. Una kong misakada ni sa mansion. Paorder yun nga panglaba ang akong gisabol aron mahawagtang ang tanan virus o hugaw na imong gikahadlutang may pilit sa akong lawas. Mas maayo. Nagpakisayo di ay ang mga kapatas ganina nyo ra sa akong paggawas sa mansion. Nagpakisayod sila kun unsay ilang kaugmaon sa asyenda. Kinahanglan pa bang maprangka ko nila kung unsay buot kong mahitabo? Dili ba obvious na kaayo kung unsay akong gustong ilang buhaton? Unsa man nyo ra? Nga manglaya silang tanan din eh! Unsa? Mga 45 minutes from now, mabot na kita dito sa probinsya nga nahimutangan sa mansyon o asyenda nga bagong napalit ni Madam Emeline Panyero Max. Raul. Oh, excited ako makikita sa mansyon o asyenda nga napanag-iya na karon ni Madam Emeline Panyero. Ingon man usab ko dad. Naginamhinam na sa kong makita pagbalik si Gretel Guerrero nga nakapatandog sa akong ikaw. Sukad, siya pa ang unang babae na nakaingon ako ini. Kalma lang akong inanak. Take it easy, Ralph. Nangimong pag-uban na mo ni daddy mo, Maximiano, nga to silang mansyon o kasinda. Mausab lo niya ang dagang sutaran. Kay madani naman po niya ninyong duha ang ilan o anak. Uy, mauba. Hinaot pa unta, Nino. Hinaot pa unta. Masurpresa yun na ginahadong ka na. Inigkakita ninyo, Panyero, o kanimo, Ralph, nga kong inanak. O dako kining puntos alang usapin yung amahan o anak. Oh! Sayop man na nga kong gibuhat nga nagpakaroon ingnon nga masakiton apan may. Wa na ko'y laing nauna-una ang paagi. Nga dili, madulog, dili mailan ni Emeline. Pero, nakalingkawas man tuod ko sa akong gikadlo kang mahitabo. Apan, nasugalo sa ni higayuna, og naog suway kasiguruan ang among kaugmaon. Labi na ang pagtuo ni Iman dito sa syudad. Og naibaho ko, nahisabdan na nilang duha ni Landa nga may gitago ko nila. Kapandili kinarason nga pugson ko nga akong kaugalingon sa pagtugan nila sa matungod. Kaya wa ko masayod kung unsay mamahimong linugdangan ni ini. Kung masahiran ni Iman o ni Landa ang matuod, tali ka na po ni Emeline. Pamaning! Si Iman, siya ka nang naglingkod sa may waiting shed. Iya kong kiatkan.
Wa mi magkasulti og tarong si Senyora Emeline Eman sa pag-adto na ko sa mansyon kay nagpakaroon inon ka man masakiton pamaning, dili ba? Oh. Man. Isundan ko ikaw dito sa mansyon. Diyang nakita ko ikaw nga mipaingon dito. Pero wag ko magpakita nimo. Og nasaksihan ako mismo ang imong gibuhat. Oh, man. Yan ang imong matong gibuhat pa. Nasa may imong katuyuan. Ganong masabot nga gusto kang mulikay ni Senyora Emeline. Wow, ako mahibawan ang imong ipanulti, man. Ayaw kong limdi pa maning. Ayaw pagpakaroon ay nun. Klaro ka ayaw. Kamay gitago ka na mo ni Mama Landa. Ang sama na imong gitago na mo. Gigikadlukan ni mo nga among mahibawan. Ha? Unsa pa maning? Unsa man kay resulta siyang pag-adto sa mansyon o pagpakigsulti ni Senyora Emeline niya. Oh, si Eman, ni Ana siya. Eman! Unsa to? Wa mo magkita si Papa mo maning. Dili ba matod mo nga imo siyang nakita nga nagpaingon sa mansyon o imo siyang sundan? Unya karon, muingon kang wa ka mahibaw man kun hain ang imong amahan. May sakit sa kasing-kasing si Mama Mulanda, man. Hinungdan nga dili ko buot nga mag-uul siya akon. Masayod sa akong sikreto. Eman, nakadungog ka ba sa kong pagutana? Ha? O sa ito mong gisulti, Malanda? Matod ko, nakadungog ka ba sa kong pagutana? Kayon sa maniwang pangutana, ma? Ma? Lakip ka ba? Mantigo ng mamakak na ko. Ma, ang sabi... Kalimti na katong akong gipagutada ni mo. Dali na, manihapon na lang ta. Kay wapat na masayod ko dun sa tag-orasa mo abot ang imong amahan. Kaluin ni Mama Landa. Klaro kay nga may nasabtan siya. Sorry, ma. Huwag man toon mo sultis Papa maning nako sa iyang kitagong sekreto apan. Dili siya gusto nga may simba ko. May mahitabo ni mo. Pasaylo ako, Malanda. Pasaylo ako, Ginoo. May isulti nilang loli nga. Nakita niya sa aman nga naani ganina sa mansyon. Diyang miabot din ni Sinoy Maning nga iyang amahan. Nga naman kang hilom siyang miani. Ugod siyang tuyo. Ako ka. Ako ka. Ay, God. God, naunsa man ko. Unsa man kining akong gibati niya. Unsa man kini. Gretel! Oh, si Mommy ka na nasa Therese. Nanawag na ako. Mommy? Magsulti ta. Ha? About sa... Unsa, Mommy? Unsa pa'y angan akong mahibawan. Gawa sa pagpangabugar mo sa mga saop diya sa asyenda. Mommy Emeline. Ayaw kog limdi, Gretel.
Kay mahisaptan ko nimo, ug may nabasa ko sa imong mga mata. See? Tarawang imong reaksyon. Obvious kaayo. Mommy. Dili ka man musulti sa tinuod. But I've noticed that you are about to ruin my rules. Mommy, wa ako makasabot sa imong gipanulti. Di ka makalimod na ako, Gretel, my dear. Kay miagi ko kung unsa man karon ang imong hiagian. Mom. Kinsa siya? Tell me. Kinsa siya? Mommy Emeline. Bisan gyud sana ako sa paghunahuna. Wagi ko magtuo o mag-expect nga maingon nini ang dagan sa akong kinabuhi. Nga siya nga nailahan ko nga huwag tuyo pa sa kayo. Makita ko sa pagbalik ng dapit. Diin ko nagtuwa. Ugwasan ako palandong nga sa pagpanglapay sa mga adlaw. Ang wa kong taatagi o gibugatol nga pagpati. Hinay-hinay nga mulipang. Ganong siya pa man. Ganong si Gretel pa man. Pasayot ka man ang taginoo nga. Layo kayo ang gintag sa mga kahintang. Nasayot ka man nga wa ko kinipangalan. Comes from the most unexpected places. Ganong iabot kini sa dapit o panahon. Nga wala ko palandungan mo abot. In someone's eyes you've never met, who wants Ganong to get Diyos to ko. know you. Ang kami ngaw nining maong kagapion. Ingon sa nagtukbod ka na ako, nga hinumduman ko ang nangagi. Ang kanitamis untang nangagi.